Di buluis. Saksi di mo ba? Ang sogaron, nakita na ba di mo ang saksi di mo ba? Company, una ko niya to si Bakaluso. Una ko niya to si Bakaluso. Sa wakta buhata ang Biblia, nan ang tradisyon. Dugay mo tang wala mag-sharing ana. Nan ang tradisyon. Gibuhat na sa una. Paano magbuhat ang Biblia? Nay witness pero Si saya ipa kay Marco. Si Kristo salang ka anghel. Dino na. Nagsinado di mana. Anghel. Amigo, Dato, sige lang lalit niya. Wag mo humano. Kapoy na yan. Ano nang ingon nga? Sige lang mas sige mo humano. Kalikutan man mo yung maglalis mas kuti na may paliusin mo. Saya 43 Jesus. Kamu ang mga saksi. Ang pangutanan ako, nasulat ba diha sa Isaiah 43 Jesus nga word saksi niyo ba? Wa gyud. Sa kan bersikulo ako ano? Makita ang word saksi niyo ba? Mo na kasagaran ipangutanan gyud di mo tubag. Hindi kaya ko bersikulo. Kung sa galing mo sa doon tako, di ba? Sa kalibutan sa Google video. Si Kristo, sa diha nga kilala niya yung sa kalibutan, diha siya. Yes tempat. Yes tempat. Doon sa City 5. Dia ada. Dia siya. Sigan depend person. Isa may tawag ni Kristo. Kuan nga Saksi siya. Saksi siya. sukses mo kuwata na. Pero dili saksi ni Yahweh. Yahweh di man siya ba? Sige, putang ito Yahweh. Ah. Yahweh. Kung siya sa Kristo, naik na sila. Separate the same person. Ay, nalala person. Basta hindi mo lang galing sila. So, sa ato pa, kay si sa Kristo, diha man sa paglalang sa kalibutan. Kumarang ka sa proverbio. Nabisan ka sa 17. Saksi man siya. Isa may tawag. Si tawag ni Kristo. Saksi siya. Kuan, ni saksi ni Yahweh. Saksi ni Yahweh. Oh, dili Jehovah. Kay erroneous name of God man. Kaya ka na akong Jehovah God. Allergic kayo mga anak. Di erroneous name of God. Pagsulting din ni Mayos, dali kayo makalitok. Pero kanang pagsulti sa ngalan ni Jehovah, lisod kayo mga anak. Ano man? Kay sa Joel 2:32, nag-ingon dito, ang tanang tao nga magsampit sa ngalan ni Jehovah, maluwas. Roma 10:13, ang tao nga magsampit sa ngalan sa Diyos, maluwas. Dili Diyos Ginoo. Roma 10:13. What does mean no? Whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Ang tanan mo sambi sa ngalan sa Ginoo maluwas. Anong giusaban na inyong Jehovah mo lagi? Ah, sige. Isa may tawag ni Yesu Cristo na Diyos siya tapat siya kamahan kaya pagbuhat niya siya isa siya tawag ni mo niya Anak sa Diyos. anak sa Diyos saksi siya Saksi ni Jehovah. saksi Mo na imo pasabot na ni Jehovah. Saksi ni Yahweh. Bulipad pa yung Jehovah lagi. Saksi ni Yahweh. Ready mo ito. Saksi ni Jehovah liturgy. Wa pa may liturgy na ito panahon na. ang pinadayag 1:5 isa ba sa Kristo rin basa ng Biblia Ah, sige, basa. pero dito sa'yo Bitaw. ako yung gugay Iya. Ano mo giitan saksi ko bas plaza ini menin siya. Oh. Ano? Mingo mo kay exercise lalis dia no? ano dili kagaling ng Biblia sa No, ako gayaw na banggiita na. GW po Jehovah's Witness. Ilang Romano, Armano. pinadayag Oh, lugay ka nila. Una po day pinadayag sa Jehovah's Witness sa Biblia de. Pwede nila tugi nga. Bangay Matsawi Katoliko. na Bible. Mayong balita ra mga sigihan ako basa gud. Ukang Hesus Kristo ang matinumanong saksi ang panganay gikan sa mga patay ug ang magmamando sa mga hari sa yuta. Pagyod
Oh, saksi ra pero why saksi ni Jehovah Biblia? Ayaw na lang eh. Ayaw na lang. Kana bang inaanangan istoryahan ninyo ba? Ligwat lang gid ninyo ba? Literal man. Umaw gani. Ligwat lang ba? Ligwat mo. Ligwat ba? Pero ato lang ning kanang ano, usay ngano gitawag saksi. Oh, arita sa 3. Arita sa 3. 3:14. Sa Juan, Kaya, abi na dayag. isulat kini ngadto sa anghel sa kongregasyon sa Laodicea. Kini ang mga butang nga ginaingon sa amin, ang matinumanon ug matuod nga saksi ay sinugdanan sa kalalangan sa Dios. So karon usa si Kristo sa matinumanon saksi. Sumbay. Oh, karon. Oh, ay sumpay. Sa mga apostol saksi sad. Juan 5 Saksi, pero wala may Jehovah. Juan 15. Sumpay. Oh. Wala may Jehovah. Juan 14:22 pero dili saksi ba? Saksi ni Yahweh. Okay. Si Jesus Christ. Why it's bullet? Arita diri. Buhat. Oh. Okay. 15. 15. What kin sa what? Buhat 15. Okay, sige. Buhat. Human nilang sulti si Santiago umiingon, mga igsoon, pamati ako. Giasi pag-ayo ni Simeon kung sa unsang paagi giliso sa Dios. Sa unang higayon ang iyang pagtagad ngadto sa kanasuran. Aron magkuha sa kanasuran. Aron magkuha gikan kanila og usa ka katawhan alang sa iyang ngalan. Og nahiuyon kini sa nasulat sa basahon sa mga propeta nga nag-ingon, human niining mga butanga, mubalik ko ug patindugon ako pag-usab ang nagunob nga tulda ni David. Ayuhon ako ang mga guba niini og tukuron kini pag-usab. Aron nga ang mga taong nahabilin kinisingkasi nga mangita kang Jehova uban sa katawhan sa tanang kanasuran ug katawhan nga gitawag sa akong ngalan. Miingon si Jehova, mamoy nagbuhat niini mga butanga. Ya, word saksi na kabutang. Oh, Ya, asa man saksi ba? pagtawag sa iyang pundo katawag mo sa ngalan siya ngalan sa mahal nga mao si Jehova sa inyo Yahweh. Wa kay katungon mo pasabot sa Biblia. Sige. Ano na to ano be? Kana mo rin ay mo gidurugan na ninyo. Dili mo budawat pero basta ako na mo. Ya, Brad. Sige. Imong gibasa daghang mga bersikulo, wa gi ko nadungog nimo, nakita akong ilili nga word saksi ni Jehova. Ang ako yun Ako ta na asa man nabitaw. ako galing giingon ni pagkamugod. Murag allergic kay mo ako dito ana. Pero sa tihanti ka sa mga teksto nga ako ang gibasa, klaro kayo nga si Jesucristo saksi gid siya nga mahan. Gikan sa paglalang sa kalibutan. Mao gani. Dili Jehova. Oo, di mo gidangan. Karon ikaw ka nga saksi ni Yahweh. Di mo tanda ko. Ko kabot ninyo ha man pero dapat kay kaligunan. Ano katoliko man mo nga dili man nga Yahweh yung gida. Ida ay amahan tago Yahweh mo tawag. Bare ay. Yahweh bitaw ko tawag. The biblical names of God. Ayaw Is The pag real names of God is Yahweh. On the binders of the Catholic Dugma, or nana dugma. isip kay na pre na sultihan ti ka kaya mo lagi ka. Sige kita di juga mo pa. Sa isulti ako dilisad. Kana paminaw nga si Jesucristo may Dios. Oh. Ya, ako ko masabi. Asam ba sa kisang apostolis kay nga sa Kristo dili Dios. Ha? Kisang apostolis. Kumbaga. Ako basa. Oh. Ang pangutana, kinsang apostol na kingon sa Kristo dili Dios. Ay, wala. Oh, sige. Di ako basa. Oh, sige, ikaw basa. Sige. Usaw na. Ikaw yung soto. Ay, recall lang ka diha. Sige. Recall lang siya. Imong ikaw yung soto. Suwat lang eh. Malimot na ta. Dapat ikaw ko Andre. Oh, iya kontinuan. Sige, besar mo bro. Suwat. Mina sige, ito sang non kaya. Divert mo bro. Oh, sige. Nilibati ko. Aretas 13 magsugod. Ug sila mingon kaniya babae. 123 eh? Oh. Okay. Ug sila mingon kaniya babae. Pero naghila ka. Siya mitubag. Ilang gikuha ang akong Ginoo
ug wala ko mahibalo kundi nila siya gibutang. Human niya kinisulti siya milini sa luyo ug iya nakita si Jesus nga nagtindog. Apan wala siya makailang nga si Jesus kadto. Si Jesus mingon kaniya, "Babay, ano naghila ka? Kinsa imong gipangita?" Kay nagunahuna nga mao kadto ang hardinero, siya mingon, "Senyor, kung imo siyang gikuha, sultihi ko kundi ini mo siya gibutang. Kay kuhaon ako siya." Si Jesus mingon kaniya, "Maria." Siya milingi ug mingon sa Hebrehanon, "Rabuni," nga nagkahugan ng tutudlo. Si Jesus mingon, "Ayaw ko kupti, kay wala pa ako makasaka sa amahan. Apan, adtua ang akong mga igsuon, ug ingna sila. Ako musaka sa akong amahan, ug sa inyong amahan, ug sa akong Dios, ug sa inyong Dios." Sabot ano ba? Ako kanina sa ulo ko kasabot. Basi ini ko mo. Ibasa raman ka, kasabot na kasabot. Abe, sa ko ni. Ikaw man nabasa na. Sa sa ni Dios kay. Kung imong basahon Ay, nasulat, sa Diyos, 2 Korinto. Amin na sa ano? Para ni si Dios na ay Dios. Yan po pasabot na ha. Ano ningon mi sa ayat ko pagka ko bato sa Dios ng Dios. Sa ato Si Maria Magdalena ni kupot ya. wala mi sa Oh, karon mo sa ikaw kupti. Pasabot adili uyab ni si Maria Magdalena. Sa 1 Korinto 3:5 kung asawa ka tinuod. Pagkupot ka. Maria Magdalena may konteksto ng Sunday. ayaw pagisgot niya. Nagkupot ay kupti. Ang atong isgutan ani ang pagka-Diyos ni Kristo. Ngano man Basaha to na mo basa nga Dios Jesus. Imo basang wa? Natural wa pa mo basa? Natural kaya ang ibasan mo wa may Dios sa Kristo basaha na Dios. Bili-bili masaga. sa kanang mga gisulti. Upili ka. Nakadaghan na. Kisa may nabanao ni Si Kristo. Diyo ba maningon yung anak Dios si Brio nga. Takta Si lang Diyo ka. ba maningon? Salmo ni David na. Takta lang ka. Salmo na David. Iba nasulat sa Brio nga. Ang imong trono o Dios, mulong ta nato sa trono. Si Diyo ba na makakwa? Ayaw. Wala. Ganun. Wa pa rin makak. Inuod ang sulti na si Kristo si Kristo. Kani sulti diri siya. Ha? Kani siya pag ako mo to manino man sa Diyos ninyo. Sino di? Sakto ng pagbasa mo. Pasabot sa ni Kristo. Amahan mo na yung first 7 person kay amahan na to lang anak siya kay may order mo na. Di siya matawag kong anak ko amahan. Vice versa, may order na siya. Tawag di ka man ko anak. Punta sabot. Sa langit. Kukuron na. Ha? Si Kristo to mas langit atong kukuron. Wa di diri siya. Ikaw ni sulti na diri. Dili ba? Ingon ka nga to adito si Ato kani kukuron. Di ba? Biblia mo Si Jesus sa langit. Oh, Wa diri. atong kukuron. Di ba wala diri? Yang si Diyo ba wa diri wa sa dito dito. Dali si Kristo ron diri. Di ba si Diyo ba to dito? Sa langit. Sura lang pa sa Salmo 115. O yun ka, God is everywhere. Salmo 115. O yun mga God is everywhere. Dili ko yun na. Santo ba ikuha gahong ni Dios? Si Diyo ba wala gahong? Kiduang bol na ninyo. Salmo Ang labing gamanan, God is absolute in wala siya kaya simple present. Kabukod pa daw. Ay kung sina inyong kauna. Bisa layo. Bisa ba imo mo layo kay bato ba nimo? Tuwa sa langit. Asa na langit dito? Ano na langit? Langit no. Kalimitan ng langit. Straight na manigamanan. Basa ko. O sige basa. Basa ko. Sige na istorya yung kay sahon. Yung sa Basa sad. Delivery Aday. public speaking. Aya pag na public. Kani imo ako kay ngano. Sus, kani adto ra gina. Kani adto ra gina, friend. Ha? Kani adto ra Wa gina. gini mo katubag, kani ato gihapon karon. Kabo mo. Wa ka katubag. Saksi ni Human sulat ng Biblia. Word kamo mo wa katubag dili ka ako. Sa Katoliko kung mga Dili ka ako. Mubalin. Mubalin si friend. Word saksi ni Human. Oh, makabasa ka word saksi ni Human. Biya ko. Kung sultihan. Ano matay na matay. Ako gani. Parehas mo tilunan sa Lalay ka sana mo sa Human. istorya ninyo. Nya, karon. Ako sa na. Sige, sige. Sabi ka kiluya ka kanina. Ito yung ganinang kapuyan mo. Ako dili gid ta ko magikuan mo yo. Imo mo jud kang giton. Dili. Ha? Oh, sige, sige. Kaya ang Kristo wala mo sulod sa balaang dapit kay hinimo sa kamot sa tao. Nga larawan lang sa tinuod nga balaang dapit. Kundili sa langit mismo. Mao nga siya karon dili katuma sa Dios para kanato
Sa Santo pa sa Kristo niya to langit. Yato man na naman. Santo pa. Santo pa. Ang pasabot ay nga wala ang Diyos sa binuhat o kamot sa tao. But pasabot siya, ang Diyos wala sa mga simbang na kinukulong to sama sa siya. Wa ang Diyos niyo. Ano man? Kinukulong to. Muna buhat. Ha? Na, Ano mo larawan? na, ada. Siguro sa Panginoon. Mura lagi. Na ang presensya sa Ginoo sulod sa templo. Inyo hawa. Mabasa na nga presensya ni Jehovah. Basa ko. Basa ko. Presensya ni Jehovah. Basa ko. Asang basa presensya ni Jehovah? Ay, basa ko. Sige, sige. Dili ni presensya. Basa lang ko kanang aron maklaro. Oh, sige. Basa ko. Juan. 4. Sa una, wa pa'y cellphone app. Nagagi kag libro, bantal juga. Karo ba? Tanang libro na cellphone. Apan doon na ang panahon ug gani nagsugod na karon nga ang mga matuod nga magsimba sa amahan sa espiritu ug kamatuoran kaysa pagkatinuod ang amahan kaysa pagkatinuod ang amahan nangitag mga tao kaingon niini sa pagsimba kaniya. Ang Dios mao espiritu ug ang iyang mga magsisimba kinahanglang magsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Nailarawan. Kada imong gibasa. Usa naman sa ilito Kada tapos. Muna gisimba sa Katoliko ang espiritu. Ay, Diyos ang matuod ng espiritu. Ano nga rawan? Wala simbahan ingon nga Diyos. Ano nga rawan? Wala simbahan ingon nga Diyos. Dinili. Gibinilit ang larawan. Susa. Kaswik o reverend. Tubang mo anak, kanang inyong larawan. Sayop day. Sayop day. Sayop day. Patubak larawan. Sayop. Puti sa yung Asa mabasa sa Biblia? Tabora mo itiniwan. Asa mabasa sa Biblia? Asa mabasa? Sayop. Ay, bersikulo rin. Asa mabasa? Isayaw na lang. Si Kristo. Asa lagi? Asa mabasa? Magkatuwa larawan sayop. Usa man mo dia. Ang Dios espiritu. Inauna. Si Jehova dili makita. Ang kanyang pulong mo kamatuoran. Sumala pa sa Juan. Asa mabasa si Jehovah di makita? Litra. Ay, Litra mo litra. Jehovah di makita. Sayang mga tao dito. pagkamot jud paglikwat doon. Oo, lagi. Dito si Juan Magod. Dili, ang iyang Biblia gigamit pa. Ito sibat lagi. Ang iyang Sibat, surrender. Oh, surrender. ang iyang sitas nga kuan about sa katong nangutanap si kuan nga. Di man ni kasimba dito sa mga kuan. So aniya karon no, sunod Domingo. Sunod Domingo. Pamatudan ni Diyos Amahan. Ikaw itong pamatud. Nga. Ina lang, ikaw. Ano na kamatuan? Pasabotan eh. Ano, ikaw mo nagsulti. Sisip sa day. Ikaw mo, ingon ka nga, atong pamatudan, wa ko katunod sa pagkuhan, baga nang singalan ng, sa tagisipin mo? Atong pamatudan. Pasabot sa Biblia. Mupasabot, oh, sige. Atong pamatudan na, wa ko katunod sa pagpasabot sa kasulatan. Oo. Ilan mo ginaturo ng kinsay. May gano'n. Imong pamatudan nga. Oh, dah. Iyang pamatudan nga, Pirma. di siya ba yung mga iyan mo discuss nga, pamatudan niya nga. Kuan di bisa mo kuan. Memo gyapon na kay ato rin makalso memo sa bisagwa, mga debate gyapon mo. Makalso. Ingon sa dili ana kay negative side. Pwede ra kono. Diyos Amahan. Oh. Di ba tayo ngalan ni mo sa ubos? Ayaw ng Diyos Amahan. Bawa na dan. Ibawan na siya. Murag Pirma Ramos ay. Bisa na magdanda. Mo ani. Murag Pirma Ramos ay. Murag Pirma Ramos ay. Lupig po engineer. Pambit. Siya kasulti. Ako malo kami si kay Bao. Oy, balo katubak nito ano sa siyo ba? Ato na lang sige lang. Di ba katubak lagi? Wa pa katubak. Ilabay ng basura. Kami mo na matubak no bro. Ako ninyo kagulingon ninyong opinion ay na lang. Dili pahaso. Tana na. Dili lang dito. Sunod na lang kay Kamoy ako. Imong Biblia to na basuran dito. Lugar ka dadara Biblia wag ka kwarta. May bimbro.
Kahit pa rin mo si Efren, napay dagan followers. Ha? Followers na. Sa man.